Roy, Pwede kanindot, ba magpa-picture dahil? kanindot sa ilang kuan o. Ano ni? Gavensi? Gavensi? Nindot ang Ibaw sa ilang platito. Gavensi ni? Gavensi, Jod. Sige na dam dito. Ito na ay sa Pedro's Cafe. Ato ko nomi sa Pedro's Coffee. Mga on ko nomi, baybayanon tacos. Unsa ba dai nang baybayanon tacos? Kauban na si Conchal Chudel. Hi. Ma'am Mark Sabudong, danganay og si Kuan. Tata Aribalo sa kwarta. Tata Rivado. Ako. Nag-viewing siya sa ato mga aktibidades. Ay, apili ka ba eh? Picture. Hi kuya, bye-bye. O di amo leader. This is my first time. Ako ni amo ni first time ni nato dire. First time ni nato dire. This is my daghang time. Oh, this is daghang time. Many times. I've been here many times. First time ni nato dire ah. First time ni nato Together dire. with my classmate. I've been here for so many times. Attending meeting for stem cells. In English naman si ma'am. Card ko no. Ha? Day ako vaccination. Hmm? Di man kuno mi kaso dire wa may vaccination card dire ang. Of course. Malintang ako. Where is mine? Vaccination. Vaccination. Format ko na siya dahil. Magsihal para ko dahil. Kauban na bigay. Dara. Jesus. Mas. Buang hawa mo ko. Harita sa kuan. Diretso ka dulu no. Oo. Pier mo tako. Dili saan eh. Itugnaw na ba kudaan? Pahir ko naman kadyo ni among kuan oy madam secretary. Inindo ta ba dai? We're in Kuan. Nindot nga ni sa aday mga exclusive meetings. Ngari ka. Isiyod na kay mawani na lang na. Musiling na lang itong hain na lang Kuan. Ito ka, ginoo makaniwang manin ilalong kuya na. Discolored. Mga blood expecting. Hindi ko katigong tanaw ito. Ha? May mag-practice ta kay. Sahod ko. Basahon. Hindi, kasabot ko na bilasas. So. I'm not familiar with the taste. Dai. Unexpected dates. Group dates. Hindi na ko Para lado-lado. Ngari ta pa ingon. Ngari. Nagtalo. Ngari ma'am, kanang sibo din. Kami ato. Ikaw kay tapos ako po. Baybayanon tapos tag 280. Ha? Di ba good for 3 mag siguro ni. Wala magkabot ako ko. Good for 3? Naghali na. Oo, usap na ko ba? Hindi ka ko ako. First time po kunin ako eh. Mane? Kung ano lang sa Yung man. mga ignorante lagi. Ano ka marira mo? Hi. Invite mo ko? Thank you ta for your invitation. Abi pa naman. Thank you, Miss Secretary. Thank you, Miss Secretary. Mabay-bay, ikaw ma. Ayaw sa Ayaw sa baboy. Ayaw, kamu ba? Sabi na kung pisa masang matanggal mo ning kuan ay higot. O, bitaw mga kada may sama ko. Picnic, picnic. Tanaw daw, uy, tabang tanaw. Ada kapitan ang. Ini na lang ato takos. Takos niya. Sa ko ata adyo sa plus card oh. Di ako saray among gi-order. Di lang ako suntog na. Ha? Mamay pa. Lami man ang taco. lami man ang tugnaw kay tambal sa siko. Oh, hindi. Ay, utang na siya Dalar ba sa dahil. ilang mga price eh? Duha ka to order mo pansit. Dihon sa Ang kuan ani. pansit ka nito mo si. Ako tabaka sila ko, ana baka sila pizza. Saan pa ito sa kapizza sa. Dami mag-ihigdaw. Mga ignorante ako adyo ko kasabot ani. Madun mo Kasi nakaari ko, I'm not familiar with this. Di ano mi, di ami sa Pedro's Coffee. Yung ka kadaghan ka ngari.
Oh, pero dili ako yang Nindot po sila ambience dire, nindot og Meeting mo ambience. tong amo pero pre gusto mi kaon. Dire. Oh, pero hingkaon ra ka. Kaon ako. Oh, mao na. Eh, first time ko ako murag singantero ito na ko pag Nindot nakikita. og ambience dire, nag-aircon ta, jaga atong bayran waray 1,000. Na, wala ba yung Nag-aircon aircon mi diri aja, nga mong bayran waray 1,000. You know guys, nagpa-refresh kami sa among mga mind. Oh, kuri kay nahadlok mi sa nga matay. Oh my G, kung Kung nervous na. Sa mga Rest in peace. kuan. Ano yun, klarohan ako. Ikaw ba dyan ang among the mother sa konsiho. Mother Earth. Mother Earth and the teacher Earth. Dengan umi ka rin. Ignorante ka dyan ko ka adyo. Kaya ingon, maunita ko? Di man ko nunita ko. Clubhouse. Clubhouse. Balay nga club. For night life. Sakayan nga. Clubhouse. Picture. Clubhouse. Uy, bumalik tangan ni. Huwag lagi mamalik ko. Maganita huwag ka. Liberty. Liberty. Oh, magdala ng cake, ha? Ang ano yung lagi tamang birthday? Oh. Kung sa mali siya. Karagkag. Karagkag ba ni, oy? Butangi ani oy. May bayan tako. Karagkag. Butangi ana. Ha? Butangi ana. Ang butangan ani, maunit ako nga butangan are. Ato isit aside na kaya kasaya kasi. Sikan ginoo ko ni. Ay, bilatsing ginoo. Matag saya. Mga unsa mi ha. Roy Pwede kanindot may magpa-picture dahil. kanindot sa ilang kuan oh. Unsa ni Gavensi? Gavensi nindot ang Ay, bawa sa ilang platito. Gavensi ni. Gavensi jud. Sige na dam dito. Ako na yun. Original ni, original. Ah, original din Gavensi. Wow, this is my first time nga nakaplato ko og Gavensi. Ah, char. Sige na dam. First time kong nakaplato og Gavensi Paris. Mas mo pula siya. Ay, buyong yun na lang yung bajing asa ginat na. Magkaon magmas. Jabag. Ay, kala. Ay, ginoo. Plato pa lamang mauwaw na tag makabuak. Damo mga lamit siya mo.